Ngingari dyan may samong pare, si Father Ading. Abot na si Father. Ipartihan sa tang padre sa atong rating nga secret. Average 85. Oy, pasar na na, oy. Cum laude na na. Basta ka na, poros. So ni among pare, di nagka tigumi. Attach lang ko ini ha. Mga katikista. Ito ang managulin. Ay, magignan? Hindi. Ang ipaprito na to. Mga bata ito, dali na rin kita. Ay, pwede ko din ka maliguman. Naundang man mo kang lusyon. Ligo na mo kayo naghuman. Parang direct rice. Walang alot. Lakana mo. Katong nakalusyon, naligo na mo. Balik dong. Abi na yung baso. Init o di maligo na init na ako. Aglitson kay aral lang ay para ginamos. Yan si Father Ading ning agpas yun na mo diri. Alipay kayo mga katikista kay ni ang amahan sa simbahan sa Saint Joachim Anaanan Parish. Happy eating, Father. Alagay, nagutok-utok na lagi ko. Nadagdagan eh. Masikuwang ka na. Ay, tuwa na yung sobor, Day. Kanina ngay panakot, Day? Day, na. Sakit na? Wala mo tapang na ho, Ani? Nasa pa mo? Sure mo diha. Maganda na ako sa akin, pero nag-fighter. Taon pagtambo ka. Para sa mga inisod. Ay ba, upload mo pa doon na sa Amerika. Di ara. Ay, kuha dyan na to. Kay nalipay tangan na sa Padre ni abot na. Delete na ng pare. Muuba na to pangaligo. Mga ngay maghamo magsigig ni ini. Delete na ng pare. Ay, good. Apohon. Og nanapoy rating nga secret. Secret di ay. Maligo do tumutan kay. O anuman, kasabon-sabon lang ta. Walang punta na. Sabon-sabon hindi waswasan. Ang waswasan. Ano lagi kong uli? Mauling uli. Ikaw ba rin mo salmo? Bitaw, bitaw. Nada imong motor gida. Okay. Namay ang daga di. Hamay mong daga di ay. Oy, nga naman mo. Haman. Nalaging gipit kan dali na. Oy, nausang kasayo pa ninyo alas 11:30 pa gani. Alas 11:30 pa man. Ano mami magliguan? Ano may magliguan? Pwede po na ito kailang bag. Human na ba na ilang swimming pool?
Ilag yapon stopper gaw. Ila. Ibaligja ang katong atang underper. Ay para ni siya sa mga kanang aning mga masa-masa. Pero napo dito'y private nila. Pero ilag yapon ni gaw. Ila ni. Hoy. 299. 299 kuno man. Presyo sa Luzon kay kog 299 og surtres. Lagi ni. Waday mo manginom sa inyong Kalsi Black. Anong ko gabi eh. Lusartan og sa toy. Minti naman ikaw, mintin. Maulagi kay init baya. Grabing artihan ng mga katikistahan. Sige pag-musik. Oh, basta katikista, arte. Mga artipod. Pada timex pa. Magandang pumupa na lipstick. Oh. Ay, yung lipstick. Ha? So lipay tao mga katikista kaning abot si padre. Di ka sang lipstick at Joy luto man. Habang simod. Habang simod ba? Magsana. Sinaw gyapok si Moday. Ya majlis. Parang nagama, kasi palabi din na. Ha? Maluda ka. Oy, kalapa nga dinag na. Go. Na. Bungan ba? Dito gali ang dito. Di na oh, pamahurot at fighter. Pag mahurot ka mo. Daday do na, day imong mamaday di ha. Agaw dia imong asawa gaw, ready na ni siya. Pero wa pa ni makapanglusyon kay di siya maglasalig og lusyon. Di na maitom. Hmm, Itom ng daan. imnan sa nig fighter. Imnarag fighter or mapuwa. Kini kita si Aurelia magdadag powder na nakainom mo ko. Sina Marcela, magkito, ginatan kay mga blit, wala na siya na. Mainom ko. Wala kay wala sang Marcela. Ang sinang sol wa mo uban? Wa. Kay? Hadlok sila git ag pariner gaw. Tanon. Mga duda. Parang may mga. Kaliko man putal sa una ni Carlo sila. Oh. Mga circle of best friends man to sila. Ano ang video sir kan kakuha ni Ranger? Ha? Grabing tarong nga jud. Og mo ato na mo sapihan kaya lang Ismail ka jud. Lapyahan law mga kuan binisaya. Oh. Lapyahan. Mo Ismail mo jud basig na ipariner ba? Binuang, i-upload ko na sa mga. Ikaw imo nagyan. Wa pa i-process pa man eh. Usa na kayo ha? Idugtong-dugtong manigaw karo makita nila. Kuha ka ng ahad yan ng taong publikson. Di na. Lisod na kuhaon. Maguba. Ala, watong sa uling na. Isa mo? Medyo isda niya. Watong uling. Wait, ni siya siguro. Isa man. Isa man. Uling. Magsuba mo isda. Ako na palit. Kung asya. Ano? Loyalty. Ano na lang basi sa mundila? Nano gusto ba? Tara dito. Pwede matamo ko ulit. Dapat man.
kuan. Masamo nila prepit. Wa mo tulin. Isa asawa. Dre, kada tao. Punta. Ibayaran na mo, Dre. Kasi ibayaran na ko na. Ito, aw, kinako pa dito 200. Nasinda dito mo sila nangaon. Lagot kay sila luto na mo. Sa may hindi gusto. Bite your time. Ang pira. Good. Nalaman ba? Sabaw. Ano man na? Jellyfish or isa man eh. Jellyfish. Ame. Kisa may pinagkuha ni. Dato ako na tuloy. Jellyfish, we know, katuman eh. Adi maka. Dali ra. Sige do ikahawid. Kasi man nakuha dali. Ah, jellyfish. Jellyfish ni. Makilaw ba? Katulman ni. Dili ka po kasi sa lawas. Pero kayo sa makauling yang kanilang yang dapat ang tamon sa diya. Mao ba? Mas ana. Lukya. Adi ang delikado ka na kung gaway. Nangay puti na nay brown. Di katoy na sa sangko nimo pero di. Jellyfish na na. Pero Ay. pero ang puti ka to makaon na to. Kanang brown. Magilaw ra ba ang puti? Magilaw ang puti. Magaw dudong aton. Yapil ka jud ka. Kaya ro kita kasi mo mga kaparintihan. Kaya haraban ning i-vlog. Ay, ada ya pilang kang kung minsan ikaw. Ay, lami nung kat og litson. Kain litson. Inom sa padeng fighter. Sa grabe. Jarok man oy. Usam to, giipil nimo nimo. Apil ang dako ano nga. Majuk taga sintro ta nga. Ha? Kanduay eyes. Ada kita na sang bana ikaw. Ikaw na po na dyan kita sa mobile. Majuk kita ba na arong ditso. Gaw. Maju makita sa mong bana aron diretso. Diretso ko kasapan. Uway ka po jay, diretsong ligad. Ang sikreto, aron di ka sa ginom. Sa gulan magber. Empe, mistrisa. Zen. Bala na mo usara ka litro. Mistrisa na na. Tugo. Bala na ko lang. Ano nagbubuha? Suka. Pepsi. Pepsi. Diba? Pepsi. Halina. Iula naman na sa atong kuwan dito mga panos. Oy, yan ang usin kay mga ngabdi. Nang larang mga ngabdi. Why? Kaya maluton. Di, aran di makahino yung Uy, mauli ra ba kuno tag alas 2? Hinangan. Kaya na misa. Alas 2 bitaw. Lagi. Sabang muli wa ko ta makaligo. Mao lagi. Ikaw, daw agi. Mo na ginang tag bugnaw siig nangaon ra. Wa maligo. Dagto mo kay kamutin na ba ko kay kamutin be. Ala ngaligo na mo nga to. Ngaligo na ko oy kay ngaligo na mo. Now, daw. Kay kamuti good, umang ko ka kamuti. Umang good na mo kamuti. O kaning karon. Na ani nang kamuti. Pataka lamang ka kamuti na mo usagi. Karla na mo usagi ang gida. Una wa pa Carla, dito dapit. Di kamuti ang ipangita. Ikaw naglain.
Kamot na daya sa inom. Yes, so saging, panit. For the pig. Ano ba suda ng kaliro ha? Loto, sang katutak na loto. Kain ko ba og sabaw? Pang banjus mo, glusyon kay madaot inyong kutis. Init-init na raba. Kutis por sila na. Ilasin siyam ko ko. O bin maligo nga pagdakitin na inyong naong. Pusta ito. Ilagat. Isabay mo salmoron pahapon. Ayan sa... Kani? Ay, kapain na. Ikaw, ajo ka mo salmo gaw, ajo ka inom. Basig matuloy imong tuno. Ayaw na dyan fighter o bibig. Bitaw. Di pa dyan kayong jurong de. Kaya premium ning padre. Secret agriting. Gibawi ang atong kasaypan. Ada lagi pain na. Samo-samo. Ay, dagarapa na. Mga dagang ulay. Pangmar. Oy, paminut tanawa. Mga dagang ulay. Ano mga dagaulay? Naman Diyos naglusi. Naman Diyos ang mga garabing mga daga. Oy, hadlok maitom. Adali kay labong. Basig, dili pa ulahi ang tanan. Ala, pang lusyon jud mo. Garabing mga daga. Kanawa ko ng mga bawo. Kasama na yung isang maninay. Grabe. Ala, panos-nos. Grabe. Ala, nos-nos jud. Kay basig, dili pa ulahi ang tanan. Narabay parinir dari itu ga lakaw-lakaw. Ngano ba di biuda di mang lusyon. Grabe yung panglusyon oy. Adlok maitog naong. Okay. Lusyon na po ng naong. Mga ano? Naday, sakit bigla na. Huwag ka mag-lusyon. Tulog na, kayuhan o di. Sir, nagkakalusyon. Majo nang maglusyon, aron ni madaot. Focus na diha kay ala. Majo ni kadi ni mga ignorante o kuan. Video. Grabe ka na. Ismail si Majo kay basig na rin parinir adto. Di man mo angay silingan, di adto mo parinir. Ang Japon mamili nga. Na, mo kinanak na kasi. Mangita po magbatan ang parinir. Di na, basta parinir. Sinuawal mo na imo. Parinir nga katikista man pod. Wala man to 73. Ato ada pa ito adzay kena. To apa? Amazing. Kinsay maluya. Kanang indo kay kuan na. Ada mo pangitan na Adi aman na pinaglusyon nga di mga kuan. Naapot? Dagi uhaw oh. Nangambit. Oo. Atong driver pari agaw dodong. Oy mga Dili Katoliko. Hoy! Mangpe, asa nga na hoy mga batanon. Hoy, sa papulis ng batanon. Ano tara sabi nung kay nag mag-iso na lang Diyan na si Manang kuan, Mamang P. Dalas padre. Wala. Yan is padre. Yehe, dan naman pare.
Yay! Palit ang isda, Dre. Kanino ko magpalit ang para sa bahon. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.